Gangot, kiributan na. Yun mga padi mga madi, maya daw ng pagkapagangot ko sang kibot. Nanluay-luay ko, naginabot pa daw kagayon sa pakakibot ko mga padi mga madi. Yun, tamauno na naman ng gayon ni mga padi mga madi, pang suda sa bahaw. Yun nga mga padi mga madi, wala nang maraming salita. Wala nang sindagan istorya, yaadinaan mga mapulatan na mga kibot. Kakagisan ta muna ini mga padi mga madi, hahalian tasin mga burbaybay, halian tasin mga burbingkay, nanhalian tasin mga laway-laway. Medyo mahanlas ang kibot mga padi mga madi. Matapos na inato mahalian sin mga burbaybay, burbingkay, mga laway-laway, hugasan ta muna, kay labunan ta pa ini. Lalabunan ta muna para maglumoy ang kibot. Nya simpre mga padi mga madi, takluban ta para madali maluto. Malangani mga padi mga madi, kay kaladkad tulos, madali on magkaladkad ang kibot. Malangani mga padi mga madi, pag pinit sang kibot, imburuka-buka ko na ang mga mapula na kibot. Yan pagkatapos ko magkaburuka san mga kibot, inhurugasan ko muna ang mga kibot. Kay mas magayon na hinuhugasan pirmi ang mga kibot para malinig ang mga kibot. Yun nga ni mga padi mga madi, nagbutang kita sindiyo na lana. Nagbutang kita sin bawang, sibuyas. Yan butangan ta sin luya, pangpahali sa langsa. Yan iburutang tana ang mga binuruka-buka ta na mga kibot. Badaw nang hamot ang kibot mga padi mga madi, huminamot ang kibot. Kiriti-kiti baga mga padi mga madi ang kibot. Nang kugay-kugayon ta ang mga kibot para sarama ang pagkaluto. Yan butangan ta sindiyo na tubi. Yan takluban ta. Yan pag-estimate nato mga padi mga madi na naghubas-hubas na abrihan ta. Butangan ta sin paminta. Yan butangan ta sindiyo na magic sarap. Para mas lalong sumarap, mas lalong sumiram. Yan butangan ta sin sili para maharang. Habang maharang lalong sumisiram. Yan butangan ta sindiyo na tawyo, diyo lang na tawyo. Yan ibutang ta na ang lunop, ang gata, kaya pangarasin na luto ta, adobo sa gata. Adobo sa gata, ang pinakamasiram na luto san kibot. Yan pakabutang tangani sa lunop, kugay-kugayon ta muna. Yan pabayaan ta lang mga padi mga madi na magkaladkad hanggang sa maghubas-hubas na maglanala na. Malangani mga padi mga madi, luto na ang kibot. Yun, yadi na ang kibot ta mga padi mga madi. Adobo sa gata, pinakamasiram na luto san kibot. Tantadi mga padi ha. Yan. Ew, nahamot. Oh, badaw. Oh, kaon ka mo mga padi mga madi. Kibot, adobo sa gata. Oh, mga padi mga madi. Sira mga padi, nagragot not. Oh, mga padi, mga madi. Siram talaga mga padi mga madi sang kibot. Oh, mga padi mga madi, kibot. Mainit pang kibot. Kibot pa mga padi, kibot niyo. Oh, mga padi mga madi, kaon. Bagaman lang ang karne. Oh, mga padi mga madi, kibot. Masira mo ng kibot, naglalana na. Dagano pa mga padi mga madi, pwede pa sa gabi. So hanggang didi muna ang sakop video mga padi mga madi. Kung naruyagan niyo mga padi mga madi ang sakop video, pa-share man mga padi mga madi para magka-remote man san iba ta ng mga padihon nan mga madihon. Yun lamang mga padi mga madi. Salamat!